Mga establishment sa Mandaue City gidid-an na pagbaligya sa ilang mga sobrang pagkaon aron gamitong lamaw o pagkaon na sa mga baboy. Mipirma executive order kagahapon si Mandaue City Mayor Jonas Cortez nga usa ka lakang subay sa paglikay sa African Swine Fever kon ASF. Gilatin nini ang pagpasod sa mga baboy o mga pork products gikan sa Luzon kun diin may natala na nga kaso sa African Swine Fever. Hugot ang monitoring sa mga entry points sa syudad aron kalikayan nga masud og virus sa mga baboy. Subay sa mong executive order, gidid-an usab ang mga establishment, mga restaurant o mga hotel pagbaligya silang sobrang pagkaon aron gamitong lamaw kini ang sagad nga ginabahog o gibahog sa mga namuhi og baboy sa kabalayan o mga nagnegosyo sa maong matang sa hayop. Ng meat products from Luzon, giban gyud nato sa Dinis Lakwes, Mandaue.